Ayo. Ayo, ma'am, sir. Unsa may ato dong? Sir, delivery sir, gikan sa JNT Express, sir. Oh, mao ba? Han, nagpa-deliver kag kuan? Parcel sa GNT Express? Han, nagpa-deliver ko ana. Ay dong, sudon dali dong. Oh, sir, salamat sir ha. Pila man say bayro no namo ani dong? 1,899 sir. Oh, mao ba kamahal ba gud taw? Mamay nakabutan sa price sir. Sige. Diri. Sir, bye sir daan sir ha. Asa kabili sir ha. Oh, di na mahimo. Kinahanglan ablihan ni namo daan. Diri, sudon mo. Diri. Og karon, dire, lingkod dire. Lingkod ko diri sir. Dia, lingkod dia. Unsa to imong giingon? Dili mo paablihan kay pabayron kuno daan? Di na magsilbi sa ako ah. Ha? Kibalo ba ka? Kusog na kayong mga scam ron, ha? Daghan na kayong nakitaan sa Facebook nga post nga na-scam sila tungod lang aning mga parcel ang inani ha. Ayo sir, di na mahimo na sir. Ay sa kabili sir, wa pa ni bayad sir. Ako intay makatapala na. Maluoy pa mo nako. Bisag ikapila pa ka magpakiluoy nako, ablihan kita ni daan, ha? Kay di ko gusto nga may scam ko. Ha? Ay lagi sir. Nangidabuhi ra kog tarong sir. Makatapal yung tawang ko na sir. Aw so, di ka musugot nga ablihan tana. Unsa may gusto mo, pusilon ti ka? Ha? Pusilon ti ka? Aw, naara nimo sir. Ug imo kong pusilon. Dili man sa nakadulot ang bala sa akong lawas sir. Aw! Mao ba? Di gini nakadulot ang bala sa mong lawas day. Be, patihan, hawan. Dili ka ha? Kansa sir. Ay mo magigamit ang dugo sa iroy. Amin na bi. Cancel ta ni ma'am. Atay panindapitan naman yung mga gamay mga tao diri. Uy! Unsa ko i-cancel? Dili na maghimo. Unsa ay mga gamay ng mga tao diri? Cancel sir kay. Ayo sir kay. Way bayad sir. Way bayad. Apa ginana sir? Diri. Musil mga Para mahibalaan ang inyong kung unsa gina ka kuan inyong kumpanya ha? Unsa Ayo. ka matinud-anon dire ato ning ablihan. Wala gid ka masugot nga ablihan eh. Igo na ko deliver sir. Igo na deliver. Dire. Sige na. Ayo sir. Sultian ti ka. Kamo ganing taga-opisina. Namoy responsibilidad ane. Simbako roy. Ha? Simbako lang ha. Kung napadeliver ko og bitin, nya ang moabot buaya. Unsa man na? Oh, ako ilabot na sir. Kay igo lang ko nag-deliver. Di. Laksot ra kay mong rason de. Laksot ra kayo. Kabawa ka dong, ang taga-LBC ni text namo na mag-be aware miss mga scammer karon. Oh, kita ka na. Ha? Be aware sa mga scammer. Be lingkod kay para magistoryahan na kitang tarong. Ha? Ay lagi sir. Lingkod. Bye tadaan sir. Oh, lingkod. Ya, lingkod. Lingkod para magistoryahan na kitang tarong. Lagi sir. Facebook ra ta na yung order here. Tanaw. Ah, Facebook. Kailan ba kakinsa ko? Nagkailan ka wa? Kaila. Kisa man ko? Ex-convict ka sir. Unsay ex-convict? Wa ka kailan ako? Ako, ex-army ko, ha? Ako si Kulon, Baby Oil. Ha? Ako dong, ex-kapitan Sadko. Oh, ex-kapitan akong asawa. Ha? Walay ex-convict na odring pamilya, ha? Kami, puros may mga matinudanon. Ha? Di barihan ninyo, mga scammer! Sir, dili ta almis scammer sir. Tinarong ra ba niya mong paningbuhi sir? Og tinarong pa na inyong panginabuhi, nganong dili magkamusugot nga ako ning ablihan. Ay, wa pa masad mo ni bayad sir. Dili, Ako'y makabayad na sir. Og dili niyo kwaon sir. dili, nanigurado lang me sa amuang side. Ha? Ha? Oh, lagi Nagsabot sir. ka! Nagsabot ka sa mga side! Sir, kaminawa sa akong side sir. Kay sa Facebook ra sad mo nag-order ra ba ni sir? Sa Facebook lagi mini order. O si pagtuon mo na ako. Wa may kwarta? Wa may kabayad? Ha? Wa mo nangingon na sir. Di, mo ni mo pubut pasabot yun. Mo gini mo pubut pasabot yun. Sir, relax lang sir oy. Isug na mga ka sir. Imo akong gidiktahan? Gidiktahan ko nimo? Wala sir oy. Ha? Karon mangutana ko. Unsa may kurso nga imong nakuha? Nakatungtong ba kag college? Naka-high school ka ba? College sir. College. So karon pangutan-on ti ka. Unsa man na yung pangutana sir? Kaya akong tubagon. Mani gusto nako. Yan ang gusto ko sa isang tao. Ha? Kung may itatanong ako, may isasagot agad. Ha? Yun lang ang tanong ko. Sir, huwag ka na magtagalo sir.
kasi nahihirapan ako sa pandinig sir. Buisit! Putang ina mo! Huwag mo kong ganyanan! Sir, ikaw sir ba? Ganyan na magiging ka sir? Lagot na kayo ha, last na lang juga? Usa na lang. So, musukol gi ka na ako ha. Mainta, o kami, maskam, mulaban mo na mo. Ha? Dagani kay mga tao nga nagbuan ng inyong mga parsil-parsil nga wala makadimao. Ha? Oo lagi sir. Karon, gusto di ka. Pusilon di ka. Siguraduhan lang, armas mo nga makapatay na ako ha? Mau ba? Mau ba? Lakay gamay sir. Ha? Mau ba? Gatay nga sir. Asa man ka? Ay, dagan! Nano mo dagan man ka? Ha? Nano mo dagan ka? Ay, dagan! Yawa! Sir.